Kita kanine. Sa tanan mga ikog katahuran kaninyo Dolanday. First of all, I would like to greet you a pleasant good morning. Ilabi na sa mga tigpaminaw ng inyong tulumanong mga gapnot sa kinabuhi. And most especially to all the listener of your program, Stagnant of Your Line. Itago na ako sa pangalan Caroline. Just call me Caroline. Nagpuyo din sa may turil ng dakbayan sa Davao. I'm living here in Turil, Davao City. Sa tinuod lang Dolanday, nagikan ko sa Don Marcelino. To tell you honestly, Dolanday, I came from Don Mar. Nanimpad ko sa dakbayan sa Davao tungod kay pait kaya mong pamuyo. Din sa Don Mar. Okay, I came from Don Mar and I am going to Davao, palm to palm. Yes. Palm to palm. Pananimpalad ba? Hangtod naabot ko kay Ate Becky nga akong amo. Until I stay here in the house of Ate Becky. Mana niya si Kuya Tasyo. Yes, the husband of Ate Becky is, yes, Kuya Tasyo. Ang ilang pagtratar sa kuha, mura na pug ko nila og kapamilya. They treat me like a family. Family tree. Yes. Doon na sila kaming negosyo sa palengke sa Turil. Yes, they have a small business again and again, very hot. Interrail. Sa laktod nga paggaisgot, sinaligan ko nila Dolanday. Story shortcut, shortcut story Dolanday. Laktod, laktod. Yes, that's true. Ako nagbantay silahang anak tungod kay dugay magud sila nakaanak. I'm, yes, again. The kid and me is always be together. And Nani, yes. I am the Nani return. Tungod sa sobrang salig kanako ni Ate Becky o ni Kuya Tasyo. Because of the trust, like in the motel, that's trust. Dito na nagsuguran kapnod sa akong kinabuhi. And it is the story of the stagnant of my life. Okay rin rin. And this is... Anay dabo. Tambaka, barilenson, bangos, tilapia, isda. Kata isda sa bato, ilan nyo ka, pilang kao ng bato. Isda lang, isda.
Ay, lang sangi. Nagpalalimang muro-muro. Baka kita niya, nagisuat niya. Nanawa, pinay ko na. Bihan na ni bisag Dres Palingki, bubungay sayal. Isa na to sa kilo, grabe mo din. Luspan naman kayo mumuro-muro, Jay. Hoy. Ikaw na yung butang ayos, di ba kamang luspan? Ano na kung hasang, Jay? Ayaw hasang. Hindi pwede niyo hasasangan. Ha? Loyang isda, kimo lang hasangan. Loyang isda. Sabi ni, uy, nabali mo pala isda nilipasangan. Magbuot ka, ikaw pamaligyan niya ako'y hasang, be, ganahan ka? Gusto ka hasangan ta ka? Ha? Hasang imong kaunon? Ha? Sa anong hasangan man mo? Kailangan mo palit, oy! Kalakot! Palit ikan ko slide, eh. Ako rin namaligyan dyan, eh. Caroline, sige panguyab niya, Caroline. Ay, sorry. Bataan niya, asa naman po din nag-tikstik din. Ate ka, Isa bante. ako'y kuan dere, i-deposito na yung kuan na 10,000 o piso. 10,000, 10,000. I-deposit dito. Asa man ako i-deposit? Sa hardware. Natana lang, bante. Bukuon man yung bata. Ano, siguro na inubugata sa gamay pa ni. Masahin ako, tebe. Plano tra siguro din. Pagkuhan dito, Tra. Ambe. Dito na lang sa kalay kuan ha, lang dito sa rural transit na i-deposit. Ha? O sige, te. Mulakaw na ko. Sige. Kadali lang. Oh, unsa man? O diretso lang kag balay dahan ha niya. Pagluto na dahan dito. Unsa may lutoon ako? Ay, kuto. Mahibla dyan ko niya akong kuwan. O sa kaplay mo lutoon niya ay. Katalawa itong sa sarap nito. Alam mo ito yung bacon. Marama na ito may dali. Panihapon man ron. Panihapon. Maglata ka grapes dito. Ha? O sige, te. Mahurot mo na kung bukan niya akong kuwan eh. Kung katapang dito eh. Yes, tama niya, Init pa isda, Kikan pa isda. Mads! Hoy, Pads! Noon sa kami pagal, ay lagi sige kaog limonsit. Ako sa ka. Ha? Nag-away mo sa mga katabang, Mads, matay. Oh, ano nakaway mo si mong katabang? Nadali kami storyas ko, adi ay. Isig na kay Kayla, Mads, pangitahin kung kanang bagong kasambahay, Mads, be. Ay, Pads, wak dyan ko'y mahatag di mo sultiyan. Kakano sa problema si mong katabang di ay. Na, nasakpan ako, Mads. Magpag-grocery ang akong asawa, tingala ni nga. Dua kadlaw pala mahurot na mag-grocery. Ay, ana lang ko bang mga tabang, pasunod na sila mga uyab. Kakauno nila. Ana, ako sultiyan taka kala ko katabang, no, butan kayo na, may mulaba, may mulungag. Masali ka na kung busi ng kwarta. Nya, kung pa kayo, hinay pa kayo makaon. Nami mo luto, pero hinay mo kaon. Dili kay gasto. Na, masig na pa na isuon, Mads, o parinti ka na, nga na, Mads, ba? Wala, para na siya. Bugtong anak ra yun na siya. Bugtong anak ra niya. Siyang papag, mama. Pagkasultihan din mo, Mads, no? Swerte mo lang. Isda, dre, patambaka, parilison, bangos. Napapit yun tayo bunburon, napay bingkahon, uguman pa, napay... Taong. Isda. Taong. Isda. Sabay siya na ba? Adungin.
Gani, di ako magluto pa ko. Ano ba yan, anak ka? Pag Sunod na lang, good. sure ka, masabay yung guys ka magkita tao niya. Okay lang ni mo. Oh, sige. Laton ka sa may purok, ha? Oh, ini ang lakaw na ko, magluto pa ko. Balik din niya kay... Uso yung kamil ba, bidan? Lagi, tubo niya na. Ano nga? Ito yung sinyo namin, may itong tabako. Dali. No, daraw, Jis. Sige, kita tao niya, ha? Oh, sige, sige. Laton ka sa purok, ha? Asaman, go na? Okay, asaman. Kanang magpalot sa ako sa gawas, ha? Ang paloday ka, pungkol ka. Di ba, nananghid lang ko ba? Sige, sige. Bakalan ni mga ira. Human na, Ang ganun ako. iring. Human na pod. Katong mga pato. Human na pod. Katong mga manok. Human na. Sige. Bakalan ni mo itong mga butis kisame. Ha? Bungod yan. Saan pagpakaon ng butike? Sige na lang dito. Pero sige na ning mataan pero pasaligan ba yan? Sige na, balod na dito ka. Sige, balitin ko. Balod na ha. Kadong? Kadong? Asam to, ano eh? Kadong! Hoy, Kadong! Uy, sige sagit diya kay... Ah, dugay ka na tubag. Hindi ko diri sa purok panit ko. Ba't diri mi? Wali taos karsada. Wala man. Kanya, nagpalod na ka. Wala pa gani. Palod din po ko. Ha? Pila man pod? 115. Saan ako pag-text ang tawag ni mo, di ko nang palodan. Oh, sige, sige. Dili sa televikin, imingaw ko ni mo. Ikaw ba? Imingaw ka na ko, wala. Ah, gini nga pod. Anyara, asa man di itong duha? Uyab na tayo ni si pangutanag unsa tanong isa. Ah, batay ka ha? Kayab na makawa pa. Wala to ah. O, mo na ni, ginatawag ko uyab. Mao na dahil ni. Ano na ni, daksa ko be. Ayun ba? O, mo, uyab mo ka ta. Oo, uyapin ta. Ay, manang uyab, no? Ah, sige. Ba? Ay, si katawa. Wala nga magkatawa. Gilok man. Tadlik sugta na tapos ang lahat. Ayun ba? Ay, anong? Ano sa trabaho ni mo ron? Ay, kadong. Uy, kadong, ano sa trabaho ni mo ba? Sige, tumya ba? Sige, tumawa, matas passing mo. Ano sa trabaho ni mo? Sideline, nagod ko bang ayaw motor. Anong ko tirada? Baka gilok. Kanya, ako kayo motor sa imuha. Si pangutana ba? Di ka kaulat. Wala, nangarkilar ako. Asa mo ka nagkuyo? Takatiyan ako sunahan sa pangutana. Kasi kauban ni mo. Mabad trip ko nimo ba? Mabad trip ko. Ang katana lang gani. Wala na, kung ginikanan nara sa mong probinsya. Buhi pa? Anong naman ka? Uy, palagi din na diri. Ayaw ba? Pila mo ka magsuon? Huwag ka concentrate ni mo ba? Magpalood na lang tabi sa mukha ni mo eh. Uy, tara, tara.
te. Kisabay makatog nga wa pa man taong ka naabot. Alas 8 pa ka napalod sa orasa, quarter to 12 na. Te, nagchismis ba manggug ko sa gawas, uy? Ay, Ginoo ko nimong bayana ka. Ikaw ba ilig upya sa laglag? Di kabalo ka ng mga tao din mga standby di mga bugal-bugalon kay nagyaglapa kuan ka di binuangan ka. Wala man. Ilarunon biya kagagnaong oh. Wala gani. Pantay ka ha? Matulog na ko. Sa nakatawag na dito kang usak niya pang galuyam ni. Kaya ganun ka naman ko kagastoryan eh. Oy, inaaday ka diha di ay. Sa mani kong bana oy. Tasyo. Ay, nagripa ko guling dito ay. Biyawan sa tani mo puti ngipon ra magoy ka puti ni mo goy. Bakit kina pangunas dito ka? Abot mo, lagi daw nigi pangalaan tag sigmin. Mahilig man ako magripa ko guling. Mao gani. Sige na. Ay, sa man rin kagay ka, Caroline. Ay, Caroline. Kuya! Palod gani, kuya. Matulog na. Palod ka niya, ganihan pagkatuka oras kang nawa, nagpalod. Wala ko ito ng tindira. Ba't hindi ra niya, ano na kaniuli, mamot na po dahil. Sige na, pahuli dito. Ba't yung ito man na ako ni Guling kang ba? Ako gaji ko di mo di payon kang. Sige na. Lipayon ka na ko, ha? La. Wait, katog na dito ay, samok pa ni mo tiguanga ka. Ikaw ba? Naway na ba oras? Di ba ako Guling? Ikaw, di ba ako buro-buro? Nanimaw mura-mura kayo ka naman di ay. Kaya yun ko ka na. Patuog ko ay. Kapoy na niyo sige istorya sige. Pati ba naman ka na itong tinda? Ay, Jinjen. Lain mo po kayo siguro manimahaw ang baboy dito sa isdaan. Bata, Jinjen. Wapa ba ka na to, Jinjen? Nagula pa ko diri o kwanta. Kanang classy birds. Kwaon ko na yung cellphone, magsikag doon ng Flappy Bird. Matulog na ko pa. Liwat yung kasubuginahan ba? Mabuha ba kumatog? Wala pa lagi ko sildo badong. Kadung eh. Ay, kadong. Wala pa. Ito kwarta ba? Wala pa kay ko sildo. Gihatag na min ako tong 10,000 hado. Kabulan min ako tong sildo. Bintahong ko ni Maron. Wala man. Wala kay ko kwarta karon. Gusto nyo mong bulag na lang tayo. Dili. Bulag kang dito ka kay. Ano yan? Wala mo ko'y kwarta. Diskarte na na ni mo. Ano ako may palabdon. Kwartahan na ni mo nga mo. Na pistores palingki. Lagot trabo ko na. Di naman napahasangan na yung isda. Hasang na palito. Ano yan? Saan man ako? Mo gani. Di mahal ko ni mo wala. Mahal. Caroline, kung mahalin mo sa katao, buhato ni mong tanan. Ang sagad na ko yung moon. Ano yan? Di ba, ginasugo mo kasi mo ate? Oh, fermente. Ginapadeposito ka kwarta? Oh, adlaw-adlaw. Kano sama siya magpadeposito ka ng dako-dakong kantidad? Karong biyernes, 50,000. Kasabot na kasabot pasabot? Wala. Isa man. O kasabot? Wala. Paisan. Saitan. Di ba magdeposito kay 50,000? Oo, Lunes? gani. Deposito sa bangko. Ayaw na nagdeposito sa bangko. Ha? Ano man? Dito eh. Kabali. Alangan, ideposito ba na ninyo? Ihatag na address ko. Ha? Dili, oy. Makasapan ko ni ate. Makabalo mo ko din na isang deposito ni mo wala. Ang lang nga nawa ang resibo. Ay, tama, no? Mahal ko ni mo, dili. Mahal. Oh, buhaton ni mo na, dili. Buhaton. Karang Biyernes, pabuton di ka sa puro. Oh, sige, Dala, sige. kwarta, ha?
Oh, ingnan lang na ako nawala ang resibo ha. O ina na lang na natulis ka. Sabot ka? Oh, ayaw no, masakitan ko. Kung may nanulis ko no, hindi matakaw sa... Ah, tama no. Ay. Imong IQ na ulong. Ano, 64 MB naman memory card. Bernes ha? Paputo na ka sa puro. Ha? Oh. Anya, mula ka na ko. Sige. Hindi di bayanan eh. Pero okay lang. Dalir kay libaon. Kwartang palabo na. Apela lang po na yung kuhan. Ning 50 mil. Di, apil. I-deposit, 10 mil. Para 60 mil. 60 mil. I-deposit na rito, ha? Oh, pamasahin ako. Na 20, oh. Be, Magsakal. Oh, dara, oh. abi kami. Dara. Sana kung katapa. Bisag para budi kaning-kaning, pero masaligan ba yan, sige ka, pag-ayo-ayo, ha? Ate! Ang kwarta, ang pingin yun na. Wala kita! Sige. Biyahin ang kwarta dali. Oh, dala. Kana. 60 mil biya ni. Uy. Okay na hinahanap ko nung ginaganahan ko dali. Kasi ako sumaping. Buti ka ba dong ha? Ako ra jud. Uy, kadong lagi. Ikaw rin lagi. Hindi po ko siya sabi. Sa itlog kay ka ma. Siyempre ikaw. Nga, uli na ka. Ha? Dili ta mag-date-date. Anyat na naman tayo kwarta. Ayaw ko di man na paray mo ha. Para rin sa buwang. Ha? Sangkal ko na ako na. Ay, dili nga na. Magkita na tapuhon. Sige na, sige na. Ha? Sige, magluto kami. Nampod ko. Sige na, uli na dito. Ang Sunod. kwarta ha? O lagi, sunod na tamo. Sorry, tarito tumatong isubdan to ni Hagi ka na sikyo nga statwa. Sige, Ito sige. na yung statwa, dugi putlag o. Ha? Sige. Sige. Pagkadangkan. Unsa? Ate, natulis ko. Oh, sakuro! Ayan! Kisa lang ang tulis niya, ma. Ambo, Sayangan akong kwarta, akong kwarta. Pagsulti sa tinood! Ate, natulis lagi ko. Pagsulti sa tinood. Ayaw kong palaguta. Kinsa yung nagtulis ni mo? Kinsa! Wala ko kaila. Asa pa mo ng kwarta? Sa nagtulis. Kabalo ko ni mo. Kailan namin ni Muday na po katuig na ka na narbaho. Kabalo. Namakak ni. Nabot-bot ka, nabot-bot. Soltis ti doon. Ano di may maglagot. Di mo kaya pwede ka na mong ipapriso. Mapriso ka lang mo, anak. Ate, ayaw. Tila ni ma. Tinuod. Sa kadong bitaw, te. Ikaw manggod ka nga. Ati ko lang daw na ako. Itulis ko. Oh, sakuro! Ay! Ano nagpatunto magkatatawanan gano'n? Tado to mangingilan. Kwarta! Salo ako, te. Kamano ka tirador tong bangka times to. Daga na kay katabang ka na biktima atong gano'n. Salo ako. Yeah, Saan ba sa ilo na to ni Tasyo? Ay, saan pa man na? Sige, patrabaho ka na. Trabaho nagbalik dito. Trabaho nagbalik dito ka. Ibaydos na mo na sa imong kuwan. Kaltasan nyo na lang mo. Yung sildo. sige lang, te. Salamat kaayo, te. O yan, musap pa ka. Dili na, te. Wala mo kastorya. Kaya, dili na niya.
Sama na to di. Ang lola na nato na, kahit tao man nato. Ha? Biki, sama di. Pasayloon na lang. Pasaylo ala lang na. Sige, pasayloon ka, pero pagkabay na mawagan ni si Piat, sigurado, tanggal juga. Sabot Oh, na. lagi te. Magmatmon ako. Siya ay kaistorya ni mo. Oh, lagi magmatmon ako. Labaga sa ulo, ano na pa. Sabi na kayo like Japin, be. Wala ka na ko. Sama dyan, di na rin magkamanagada. Gani dolanday, napasaylo pa ko ni kuya ug ate. Sa dako nga kantidad, akong nahatag ngadto kay Kadong. Kung sa uban pa siguro to, ilahan akong gipapriso. Sa tinood lang. Naikugmang magugot tong Kadong ba? Sa magod akong pirmiro. Maldito day kayo. Pero sige lang. Naningkamot ko nga padayon sa kong trabaho din ni Dolanday. Ug karon, nakahuman ko sa kong pagtungha tungod nila ate o kuya. Naku kay kong utang kabubuton kanila. O nang ako ang gidedicate akong ginabuhi sila. Ug alang kay Kadong, unta wala na kay mabiktimang lain. Inyong suwat magtatampo. Caroline.